Sa unang pagbasa, gihisgutan na nikuha og yuta ang Ginoo. Ang uban ani nga translation, lapok. Kay ang yuta gyud nga yuta nga uga, di man nimo mapurma-purma. Nihimo siya og tao gikan sa yuta o gikan sa lapok. Nya iyang gihuypan sa ginhawa nga makabuhi, mao na ang Espiritus Ginoo, mao nahimo na siyang tao. Ligay mong tupad ina mutuo ka nga lapok ra ka. Ingna ba? Ina mutuo ka, lapok ra ka. Kanang lapok makaona dili. Kinsay mo ka og lapok ta sa kamot. Way lain ang bata ra gyud. Kanang bata nga way buot, ibutang naglapukan, kanon na niya lapok. Pero ang taong na ay buot, saktos ka buot, di ginamuka og lapok gani bisag pan pa na nga lami kayo mahug sa lapok, kahugaw mo ana gana. Sa ato pa kun hinimo tagikan sa lapok, naturally hugaw kita. Hugaw. Matud pas Tagalog nakakadiri. Muna kung atong paundayunan ang atong human nature, kining atong tawhanon nga kinaiyag, mao'y atong paundayunan, magkagubot ta, kay nga naman, magsige man tag-exchange og mga hugaw. Kaya ang atong yung natural nga kinaiya, hugaw yun. Muna ingos Jesus, ayaw kayo mo ka-concern sa musulod sa inyong baba. Kay gikan man na sa gawas, dili na makahugaw. Pero imong ipagawas ang imong hugaw nga gikan nimo, kana mo'y tinuod nga makahugaw. Kay lapok ra lagi ta. Aw bisan gani og luod man paminaw no, narabatay mga online parishioners usahay maatol ni nga mangaon sila. Huna-huna lang ko nang manggawas nimo. Ganahan pa ka mukaon. Kanang huna-huna imagine ang tanang mo gawas sa imong lawas. Gikan diris babaw ngadtos ubos. Ganahan ka mukaon? Aw, ambot lang ka panag sa tingali na tingali kay kanon ana, ambot lang. Pero kaning kadaghanan gyud di ka ganahan mukaon oy. Mao bitan na karon na ay mga isyu sa politika nga ang criticism sa ubang mga nag-analyze ba o kaning mga kontra-kontra, tanaw na ko diha ilang mga komentaryo sa social media na ay daghang mo comment siya, ngano man na nga ang imong gisuka kaniadto imo naman sang gikaon. Na may daghang karon nga ang ilang gisuka kaniadto, ang ilad nila kaniadto, karon suod na sila. Unay ang imong gisuka kaniadto imo mang gikaon, mga pasumbingay ba nga ang imong kontrapartidos una karon suod naman mo. Ngano man na? Ana. Amo na ang duwa sa politika. Nya ang suod sad nimo kaniadto kontra na nimo karon. Ang iro ra gyud mo'y mukaon sa kaugalingon niyang suka, pero ang tao di ka mukaon sa imong suka oy. Ganahan mo ana. Ilingay mong tupad ina nakasuway nakakaon sa imong gisuka. Listen no. Sorry ha sa naminaw ang mga online. Pero ako lang yung testingan ba kay sakto gyud kay si Kristo. Ang tinuod yung hugaw kanang mogawas nato. Pero naay mas hugaw pa sa suka. Unsa man kining mga yawa nga ni anato. Ni ana sud sa tong kasing-kasing kay lapok rata. Naatay mga yawanong pagbati, yawanon nga huna-huna nga kundi nato mabantayan maoy dali nga mogawas gikan nato, makaguba og relasyon, makaguba og kahugpungan, gani makaguba og pamilya, makaguba og nasod, makaguba og komunidad. Ug unsa man ni gipang mention ni Kristo kay gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang daotang huna-huna, daotang huna-huna patyon di ka buanga ka. Oh, di ba dautan man na? Kalaming lugoso ning animal. Ano ba? Di gyud mo sugot, ripo na lang na nato. Pagpakighilawas, kana prostitusyon, pangkulboy, ana.
same sex, basta pakighilawas, sexual, kuan yun, kanang pleasure. Pagpangawat, mangawat ka, either individual person, or kawatan nimo ang nasod, kawatan nimo ang lungsod, kawatan nimo ang simbahan, diha sa pundo nga giintrigar nimo. Mao na atong gitawagan ni og graft and corruption. Pagpatay, aperting killing karon, napay ilang tawgon og EJK, extrajudicial killing. Pagpanapaw, sus, adultery, perting, nagkinabitay karon, bisag dinhi sa atong simbahan na ay nagkinabitay. Ilingay mong tupad, nakapangabit ka sa una, nakapangabit ka. Naiuban din nanimba, ang uban pag nagmisa, ngabit lang yapon. Pagkaibog, pagkaibog, actually, kaning pagkaibog, mura ni siya envy. Ang tawag di man na sala ang maibog ka, pero envy na gani, kana bang mura na kag masina na ba? Na mga ambisyon na kang mapariha kaniya, or mulabaw kaniya, muna na, lisod na. Pagpanglimbong, sus, daghan ng mga malimbungon karon, daghan kayong malimbungon, kana lang atong impeachment, daghan kayong ni-accuse ana, na apay nag-compute, ingon din sila, kung gibasa lang nila sa mga nipirma, sa usa ka adlaw, giihap nila gikas pagsud sa impeachment, sa tinganan na, impeachment, kanabang article of impeachment, nga ilang gipirmahan, na ay nag-compute ana, na social media akong ikuan, ingan ni siya, bisag unsa pa nimo ka bright, o unsa nimo ka kusog mo basa, ang 32 pages man tingali na, di gina nimo mahumagbasa og 10 minutes with understanding, kay kada word diha imo gunang sabton, nya una ka mo pirma. Usa kuno ka tawo dili ka humag 10 minutes og purti gini mong bright mahuman tingali na nimo, pero ambot masabtan basad nimo ang tanan, nya kinahanglan man ani mo sabton kay sunan ka na posisyon as gobyerno, elected official na imong i-impeach, di na nimo sabton ug unsay gipangsuwat diha. Pero imposible kuno kamo suway lang yung compute 10 minutes kada tao in 7 hours. How many persons can sign? Pila ka minutes ang 1 hour? 60 divided by 10, 6 kada hours. 6 times 7, pila? Di na ba ko kamaon ng 0 kung anong multiplication sa una. Pila? 42. So 42 raunta ka congressmen ang makasign. Kung tinuod gid nilang gibasa, unya gipamalandungan na ako ning personal conviction. Kay mao man kuno na gi-provide sa atong konstitusyon ang impeachment nga ang Congress ra may makahimo ana, it must be personally verified and signed. Ana 42 nganong niabot mag 215 after 7 hours. Mao na siya. Unsa man na siya? Pagpanglimbong ang tawag ana. Kalaway kana magsigig sulob ana mga sinuloban, malalaki man og mababae nga mo ignite og sexual desires ba. Kana ako kung sigig ingon nga magrosaryo mi di sakyanan, nya nay mo kalit og overtake nga motor, nya ang gaangkas purting mo buag short nga hapit na lang diri na lang sa unya gaigwad pagyud kay ang ilang mga motor karon di naman ang mag-angkas sa ibabaw, nya mura na magtuwad mag-angkas sa motor. Sus, mo ana nya mo traffic og gamay, ang maputol ang maghimaya ka Maria maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Uy, unsa man na, unsa naman yung bayhana. Manya, maingos ang akong driver, nindot rabasad pa din. Yan, musanong sa ko, bitaw. Luoy, kalaway man na. Kalaway. Hasta din ni simbahan, sulob-sulob, anang na mga sleeveless, pakita-kita. Labi na ginang panahon sa kasal. Muragyo, ga-fashion show din hisod simbahan. Oy, kamu taong magpakasal, labi na mong maminaw nako, please, please, ayaw mo paghimo din hiog, pakita ng inyong mga lawas, niya ka ng inyong mga lawas, nindot ra ba kayo na tanawon, ayaw intaw na ipakita din kay hasta pari, mahugaw, no? Hugaw o gunahuna. Kasina, pagbutang-butang,
Kani kunong tanan karon nga panahos politika, labi na panahos eleksyon, manggawas ginang mga false accusations, tawag na natog fake news. Sige yung himo og fake news. Pagpagarbo, siging pagarbo anang ilang mga sakyanan, nga tagpila ka milyon, tag 23 milyon, mga bag, mga bakos, mga sa panadiha, perting mga mahala, ana, og pagbinuang, in general, no? Sige, mao ni siya makapahugaw, og tinuod gyud nga makapahugaw, mo na ingos Kristo, siguruan ninyo ang pagbantay sa inyong kasing-kasing. Ug unsaon man pagbantay, matod pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo, kalag ko. Hain man ang kalag naa na sa atong inner self. Kung ang atong inner self, ang atong kasing-kasing kanunay nagdaig sa Ginoo, pasabot dili ta mo entertain aning ni ang mga dautan nga pagbati, dautan nga huna-huna. Subo kay palandongon nga mamatay ang tao tungod dasad sa kabuang siyang isig katao, tungod sa dautan nga buhat ug plano sa iyang isig katao. Timan-an nato pulos kita lapok, pulos ta na ay kadautan. Din alang ta mo highlight sa atong kadautan. Unsa may atong i-highlight, giunsa ta paghigugmas Ginoo, unsa say mga maayong butang nga gibutang sa Ginoo nato, humanta niya gihuypan ni anang espiritu. Ako naam jud ko'y pagkadautan, pero makahalin biya nig slatsad. No. Nya hay may inyong tan-awon ang kanang dali kong musinghag o ang slat nga nabaligya nga daghan. Depende ninyo. Ano? Ang karon manggod, ang atong style, magsigi tag-tan-aw sa mga bati sa tao. Nya siya sad mubaw sa tan-aw sa atong bati, pulos na ang mga bati ang atong gi-highlight. Ana, i-highlight ko nun atong nindot. Di ba makakita kita, wow, bitaw no, bitaw no. Mo na gitawag og ignore the negatives, highlight the positives. So kung ikaw asawa, imong bana palahubog kaayo, pero muuli gyud inyo, bisag hubog, bisag gakamang, usay anhan nalas inyong may pultahan mahigda. Naninindot wa, bati man ginang iyang pagkapalahubog. Pero kanang iyang pag-uli, bisag nagsarasay na, di na nindot. Di ka ka-appreciate ana nga. Biliban ako ni akong bana, bisag di na hapit ka kita og tao, pero makadumduman sa among balay. Oh, di ba kanindot ana? Imong anak, kusog kay mo duwag computer, hapit na lang dili mo pahuway. Di gani masugo, pero kamot, piti-piti lang kamot. Di ka ka-appreciate nga abtik kay siya kamot. Nga naglihok pa iyang kamot, kung sa may gusto nimo kanang maparalyze niya, kugihan kaayo, pero paralyzed. Meaning, there are many things, positive things, nga gihimos Ginoo nato, nga dapat nato i-highlight, dili ang mga bati. So kanindot unta ko ng ato mga leader sa simbahan, labi na gining leader nato sa gobyerno, ato mga politicians, niining panahon sa eleksyon, pangumpanya, ayaw mo pagsigig hinapakay og lapok, oy, kay pulos ra ta lapok. Ay mo pagsigig tan-aw anang mga apan, kay dati daghang apan. Pulos ta na ay apan. Magtinan-away ta sa atong mga nindot, kay kining mga nindot nga niya nato hinimo nis Ginoo, hinatag nis Ginoo, ipaambit ni nato, nagpaambit tag Ginoo. Kining mga apan nato, kining mga bati nato, hinatag nis Yawa, nya kun mauni atong isigig pagawas, nag-inambitay tag Yawa. Kung ang pamilya nag-inambitay og Yawa, gasigig pinasahay ang mga yawanong pulong o yawanong buhat, mabungkag ginang panimalaya. Ang ato sad nga nasod, magsigitag hinapakay aning lapok, ang mga bati nato kay pulos magita na ay bati. Makampo man sa pikas, kampo mas pikas, pulos kita na ay bati kay lapok ratang tanan. Kung maunay atong exchange, magkabulingit gitang tanan. Og tan-awon tas layo,
ingnon tas laing mga nasod na murag mga buang purting daghanang lapok sa ilang naong ngano man sa gahinapakay man na sila lapok, di ba? Katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon sabat nako limpyuhan ti ka. Ana. Pasabot unsa na nimo sa paglimpyo? Sigihig hisgot ang iyang mga nindot. Sige hisgot ang iyang mga nindot. Ayaw sige hisgot ang iyang bati. Mao na siya nindot na himuon.